sa day, dam. Ay, dam. Diri lang sa day ko sa turno. Dam, dili ko si mga dam. Larga na ta. Day, pila nakakatuig na masahiro? Tulo pa lang kabulan day oy. Di ba naman to'y dating isa diri nga na masahiro sad? Ay katong sigig pa sexy. Oh, katong sexy kayo ba? Pitit ba jud kaayo? Nganong sige mo na siyang sexy? Kabalo man ka day nga mao nay hilig sa lalaki mo na sakyan jud siya permi. Ah, maudi ay. So ako ani, nga nag-jacket ra ko. Wala jud kay pasahiro ani. Hi day. Kinsa di? Ay day, bagong nang ginabuhi. Hi. Okay, anak po ng mga babae na masayro. Lisuda, pilian. Asa tamo sakay, ani. Uy, atong pilian. Ay sir, sakay na. Ay papilian lang day kung asa siya masakay. Ay ako may una nakaturno. Ako adyo na pasayro. Alin na sir, sakay na ta. Asa man ang mata nimo paingon? Ay, nagtanaw lang gusto yung mga motor kay perti mga hamisa ba? Ang motor o ang driver? Aw, sa motor, uy, siyempre, maniguro po tas driver. Nya sir, aha man jud ka mo sakay sir. Aw, ikaw may turno, no? Oh sir. Aw, sige. Diri lang ko sakay. Ay sir, last day ako nga turno sir. Ay, sus, mo ako sakay, day. Bisang pagpilay, pliti, day. Awa day no, basta sexy, abtik kang laki, dubli pang pliti. Tara na. Ay, tayo sir, ipamantang mo talaga sir, magpaabot mo man isa. Ay, kung sam na yun. Basta ako sunod ni mo, ha? Oo, ikaw lagi, ikaw balaka. Lah, na masahiro na pala akong idol. Oh, dam, sakay ko, dam. Ay, sakto, nanay pasahero. Pastilan lalaki, pagid, uy. Alay na sir, kaya larga na. Ah, ako sunod, uy. Uy, ano sam na yung style mo? Ako may sunod. Ako'y nakaunag sakay. Ganina ra ka diri, wa ka ni sakay daan. Ay sir, gunit sir. Sik, lapit. Ahulog ko. Diri ka gunit sa akong paa. Grabe day no. Pinagduha man di sakay niya oh. Ana dyan na, day, basta sexy, piliun dyan na permi sa laki. Ah, dali ara nimo kabalik day oy. Ay, gipakusgan ako day, kini mo pagbanig akong mga pasahero. Uy, ayusa din yung masahiro diri o mga babae. Dam! Sakay ko, dam! Ay sir, dali sir. Ay, dam, sa turno ron. Ako sir. Aw, mao ba? Di ba ka malayan og sayahan sa akong sakay? Ay, day, okay na sa inyo, day. Ako nang pigipili, day. Okay na lang day. Inga na day mong style ha. Di, dam, larga na ta, dam. Iga nga ron oy. Uy, hala. Ay, sa day, dam. Ay, dam. Unsa may problema nimo, sir? Tara na, larga na ta. Prog na sipiat, day ko. Diri lang sa day ko sa turno. Dam, dili ko si mga dam. Larga na ta. Day, effective jud di ay.